Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaaw sa kanimo. Maigsuon ang maandam kita karon sa pagsaulog dinhi Santos nga misa. Maghinulsol na kita sa atong mga sala. Ang akong kasalanan sa way paglimot isugilong ko sa iyong kaman kinialam isa'y lamang sa tayo. Tama na ang akong kasalanan, Kang kaluwasan akong maamo Tulayon teta sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo ay gugma kami kanimo sa tibuok nga kasing-kasing ug magkayusa sa putli nga kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug kariuban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon, ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imana usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lobo, ug wala siya'y sayluan sa panun sa mga magtutudlo. May pipilaon niya ka mga tawo diha sa inyong pundok nga manudlog bakak, aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo, ug hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag-usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii, sulod sa 3 ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamu mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan ug migakus ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo
tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya, gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. O mga gingharian sa yuta. Ipakita, O Diyos, ang imong gahom. Ang gahom, O Diyos, sa imong gigamit alang kanamo. Alang sa imong templo didto sa Jerusalem, ang mga hari magdala unta kanimo og mga gasa. Ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Dios, awiti og pagdayig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom, ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Diha sa Israel, anaa ang iyang kahalangdon. Ang iyang gahom, anaa sa kapanganuran. Makataha diha sa iyang santuaryo ang Diyos ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Malindog palihog. Ang Ginoong nakaka o kaluwasan, nalaygon siya, labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaw sa kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus mihat sa langit ug nagampo. Ug karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan imong gihatag kanako. Aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila, pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala. Gawas niya tong tao nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. Ug karon muanha ako kanimo, ug gisulti ko kining mabutanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe, ug gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo, makuhaon mo sila gikan sa kalibutan. Kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayod, pinaagi sa kamatuoran. Ang kamatuoran, ang imong pulong maong kamatuoran.
Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo on may muusab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong bag-ong Santo Papa, si Papa Leo XIV, nanawagan kanatong tanan alang sa kahiusahan, unity sa tanang katawhan. Itang tanan magkaigsunan ng andoy mangyod o kahiusahan, kahiusahan sa atong pamilya, kahiusahan sa atong nasod, sa atong lungsod, kahiusahan diha sa atong katilingban, atong mga kasilinganan, kahiusahan diha sa atong trabahoan o diha sa mga lugar nga diin kita atong ang atong panginabuhian. Makigsunan ang mga pagbasa karon, mga tudlo kanato sa tinuod nga sukaranan sa kahiusahan ug ang kalipay nga atong maangkon diha sa maong kahiusahan. Si Jesus diha sa Ebanghelyo na dungog nato nga sa wala pa siya muadto sa Dios iyang Amahan, nagampo alang sa katawhan nga gihatag sa Amahan kaniya. Ug ang iyang pagampo nga nadungog nato sa Ebanghelyo, duha kabutang. Ang pagampo sa espiritu sa kahiusahan, the spirit of unity. Ang ikaduha, ang pagampo sa espiritu sa kalipay, the spirit of joy. Nadungog nato diha sa Ebanghelyo nga ningon si Jesus nga nagampo ako kanimo aron sila mausa, ingon nga ako ug ikaw usa lamang. Makiigsunan, unsa man kining kahiusahan sa Dios? Ang kahiusahan sa Dios makiigsunan, kahiusahan sa gugma. Ang pag-adto ni Jesus siyang Amahan, ay buot siya o buot siyang Amahan nga may usa sila diha sa gugma. Apan kining gugma sa Dios nga Amahan, ang panawagan niini nga ato kining puy-an isip mga tinun-an sa Ginoo, mga Kristohanon. Karon usab mana kita kanunay sa presensya kayusahan sa Ginoo. Mga importante kayo, bililhon kayo nga atong masabtan unsa maning kayusahan sa gugma sa Dios. Duha ka kinaiya sa gugma sa Dios nga angay natong puy-an. Ang una, kinibitang gugma sa Dios nga gitawag og inclusive love. Atong makita mapamalandungan nga diha sa kahiusahan ni Jesus ug siyang Amahan, kahiusahan sa gugma, kining gugma wala lang magpabilin diha kanila. Ang love nila dili exclusive para nila, kung dili inclusive kini nga gugma alang sa uban. O nga, ang gugma di ay sa Ginoo makaigsunan, walay pagpili. Ang gugma sa Ginoo way pagpihig. Ang gugma sa Ginoo walay pinalabi. Ang gugma sa Ginoo walay kondisyon, walay limitasyon. Ang gugma sa Ginoo inclusive ug alang natong
tanan. Ikaduha nga atong mapuy-an diya sa gugma sa Ginoo. Kinibitang gugma sa Ginoo nga manggihatagon, generous love. Mga nadungog na to diya sa mga pagbasa, gisigutan ni Jesus, kining iyang giampo samahan, nga bantayan ang katawhan, nga mahibilin sa kalibutan, batok sa yawa. Kining pagbantay, kabahin sa mangyatagon nga gugma sa Dios. Ug nindot pa kayo ang gingon ni Jesus nga sama nga siya gipadala samahan sa kalibutan, iya sad nga gipadala ang mga tinun-an dinhi sa kalibutan. Kining pagpadala magigsunan muni ang pag-alagad sa magyatagon nga gugmas Ginoo. Nga diha sa pagtugyan, kabahin ini ang pagtugyan sa tong kagalingon ug paggamit sa mga panalangin o blessing nga atong nadawat gikan sa gugma sa Ginoo nato. Nga kanunay natong gipangayo og giampo. Muni ang pag-alagad sa gugma sa Ginoo. Mo nga nindot nga pamalandungan makigsunan bitaw. Si San Pablo mismo nag-ingon nga bantayan ninyo ug atimana ang magtutuo nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo ug bantay ug atimana ang simbahan. Atimano na to ang simbahan diya pag-alagad sa gugma sa Ginoo. Mga nindot kayo pamalandungan nato magkigsunan kung tagaan bitaw tag kay gayunan nga moalagad ta sa simbahan ug tagaan tag opportunity nga makatabang ta sa panginahanglan sa uban. Ang pasabot ani makigsunan nga gitagaan tag kay gayunan na opportunity nga mahigugma kita sa Ginoo ug makahigugma kita sa atong isig katawo aron magpabilin ta diha sa pagkayusa niya, diha sa presensya sa iyang gugma. Nindot kayo ang giingon ni San Pablo diha sa unang pagbasa. Gitugyan ko kamo ngadto sa gahom sa Dios ug sa mensahe sa grasya sa Dios. Maglig-on siya kaninyo ug hatagan kamo niya sa nang grasya nga iyang gitanyag sa tanang katawhan. Muna kaingon siya, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Makigsunan, kung atong mapuy-an kining inclusive nga gugma sa Ginoo o kining manggihatagon nga gugma sa Ginoo, ato pagyong makit-an og masinati ang naghingapin nga panalangin sa Dios kanato. Mas bulahan gyud kita. Bulahan man kita makigsunan kay hinatagan naman tas Ginoo. Unsa may gihatag ni Jesus og sa Ginoo gikan sa ilang kiusahan sa gugma? Ang Espiritu Santo nga atong nadawat, no? Atong nadawat sa bunyag. O nga kita hinatagan sa Ginoo, hinigugma sa Ginoo og gialagaran sa Ginoo, gibantayan sa Ginoo, giatiman sa Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo. Ang mainungdanon lang nga makita nato ang lihok sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa pagpuyo nato sa inclusive love sa Ginoo ug sa generous love sa Ginoo. Makaingon ta nga lisod man ni buhaton, murag ideal man kay ni nga buhaton, kabutonon kay ni nga buhaton, pan makaigsunan, makadasig nato ang panultihon ni Santa Mother Teresa of Calcutta. Ningon siya, do not think that love, in order to be genuine, has to be extraordinary. What we need is to love without getting tired. Ang danon sa itong kinabuhi magsunan, dili mga ekstraordinaryo nga butang, mga buhat, aron mapakita nato mapuy-an ang gugma sa Dios. Ang minungdanon nga di ta kapuyan diya sa itong paghigugma. Di kita kapuyan kung mangayo tagpanabang
sa Espiritu Santo. Ang dakong gasa nga atong nadawat sa atong kinabuhi sa nabanhong Ginoo. Ang Ginoo nga kauban karon sa amahan ug nagpadayon pag-uban nato pinaagi sa iyang bag-ong presensya ang iyang Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Sa atong pagpangandam alang sa Pentecostes, sayod kita nga bisan na nimuyo kita dinhi sa kalibutan, dili kita iya sa kalibutan. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang Kristohanon, magmatuuhon sa gugma sa Dios, sa ingon makabut nila ang kahiusahan diha sa ulusahong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga anaa sa serbisyong publiko, musaksi sa kamatuuran sa ilang pagtuo, ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahom ug diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon, maningkamot nga mabalaan diha sa ilang pagpuyo matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga gimingaw ug ang mga masakiton, musalig sa Dios nga malig-on, kanila uban ang kainit sa iyang presensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay, magpuyo hangtod sa kahangturan, uban sa mahigugmaong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahang maaghop, samtang kami maghigugmaay sa sag-usa, ikaw mo puyo dinhi kanamo, gang imong gugma mahingpit dinhi kanamo. Dawatang among mga pangamuyo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo, aron na ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kabut ug alang sa pagdayeg sa imaya siya ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok ni Santos sa simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo, ug tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpanubos, pinaagi sa santos nga mga misteryo, nga among gisaulog sa angayng pag-alagad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw madto sa Ginoo. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan. Angay matarong gayud, magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya human siyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila, mikayab gana sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa puno sa makalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa kalangitan, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa iyong himaya.
Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Dagulang nag-aani Sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu on pagsantos dining magasa on mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upahan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo may ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo napatay, si Kristo nabangon, si Kristo bumalik langit. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, diningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug maulagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Yung dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Yung dumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ng tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila amo ikaw nga daygon, gamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mapulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos.
Kay pumalaging harian ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, matagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang atong panagigsunay. Ragdait, peace, manaakan ninyo. Kaluoy kami, patagi kami sa Kini mao ang kodiro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dili ko ang kalawat kanimo, manipamulong mo lamang o maayo ako. Magampo kita. Ang pag-ambit sa Dios nung sakramento Ginoo magdugang paghatag kanamo sa imong grasya o pinagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom sa walay puas maghimo kanamo nga ngayan sa dakong gasa kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Panginoon. Manlangin kinyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa atong dadon ng gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa sa Diyos.